kay tuyo ani ni Maria? Basta manawag ni siya, makulbaan ako. Mami! Asa man Maria? Mami, magpapalit unta ko ni mag-isa kadal ba kay saan man gud kayo si Mary, wala siya kadula. Ikaw man yang kadula, di na siya kailangan og kauban. Mami, gusto lagi siya kauban, di ba Mary? Kapalit na pagdulaan si senyorita, oh. Kaya nangayo daw kadula si Mary. Kaya nga nung istorya Reyna. Kinipod si Reyna. Kung siyang pangayoon siyang anak, patuyangan po. Unsay giyaw ni Mulusyo? Mami, tanawa ko na si Lucio. Unsa no na nagtaligsik na mubuan ang talungan. Taliksik raman ko na, senyorita. Ingon man gud sa mga karaan nga ang talong kung imong bubuan nga nag-ulan, mudagan ang bunga. Usa daw? Talong pala pa daw ang anak. Talong daw, imong bisbisan, sa nag-ulan, udagan daw ang bunga. Ay, suwayan di ko na unya sa kong ukra. Mami, pasmuhan man siguro na si Lucio. Mami, lain pa yung ato ba? Palitin ako gisa kadal ba? Maria, unya na ta kapalit ang isa kadal pag marilisan ko sa Tagaytay. Kay kagahapon, nasiay naman ko. Basin kay ugma, marilisan. Kay release man nimo. Marilisan Mubali day ko ugma. Sa merkado, kay palitan ta ka dito. Bantay ka, Mami, ha? Feliz Sure din. na. Bantay ka, dili ka Bali kukunin kong mo palitan. Kini gyud si Tisoy, kada suldo na lang gyud nako ba magsigig papalit og dulaan. Pero sige lang, dili man pud kamahayan palitan. Kay ngano, buutan man pud na bata. Gwapo pa gyud, sama na ko. Alipay gyud to si Tisoy ba, inikuli niya gikan sa eskwelahan. Ining makakita siya aning gipalit na kong dulaan. Muli na ko. Lamian sa gatas, Mary, oy. Mary, nakadungog ka tong sulti ni Mami kaganina? Nakaroon ng Bernice, palitan da ko niyag isa kadal. Ay, tama! Ugma naman ang Bernice! Nanadjud kay kauban! Mary, di ba si Tutong Pawex man na, oh? Unsa man na iyang dala? Batang suya uno, ang pangalan kay Senorita. Karon, ako ni siyang ibubong akong dulaan. na. Kanta-kanta ka, oh. Sa'y pagtuon niya, maibog ko na yung gidala nga dulaan. Kapangit, ana. Mas gwapa pa ni si Mary kinaay si Nina. Na. Senorita! Agay! Kita ka niya ako ang dalang dulaan? Para kang Tisoy ni. Nga, whatever. Na, nag-abot na pong iring ug iro. Naa na po'y gubot mahitabo. Senorita, bisag wala ka ng utana, ang pangalan aning puti, kay B1. Ang pangalan aning brown, kay B2. I'm not asking and I don't care. Kapangit, ana. Inana di ang akong ipapalit kay Mami. Pangit bitaw, senyorita, pero ang imong ilong nag-aso-aso sa kaibog sa akong dulaan na gidala. Nagkasuba di ay. Mami! Sa marong kaistorya ni senyorita? Ay, si Dudong Pawex. Agoy, nagdala pa dyan og duha kadulaan. Na, impas dyan ni Ron. Unsa man Maria? Oy, Dudong Pawex, kung muagi kay ka diri nga magdala kag dulaan, diretso na lang ayaw paghapit-hapit. Be, gikasabal. Reyna, ako lang gipaila-ila kang senyorita ba ang bagong dulaan ni Tisoy. Meet B1 and B2. Inahak dyan si Dudong Pawex, oy. Imbis na hilom na si Maria kay nangayo siya dulaan sa kuha ganina, muhilak na sad na ron. Senyorita, pangit bitaw ni akong dulaan, pero hikapa. Hikapa. Wa na, gipaibog ng ginugtama ni Dudong Pawex. Katsu ka Dudong Pawex ba, pandamay dyan kay ka. Tobe! Ang isa. Si B2. Smooth bitaw ko ayo. Mami! Suya unjo kayo. Magpapalit po na siya. Na, dili lagi ni mapuglan sa senyorita. Mami! Balit sila yung kugulaan, Mami ba? Paras ka doon Pawex. Kailangan duwa dyan, Mami. Si B1 o si B2. Maria, yan ang sinarisan ko sa Ay, Tagaytay. lili lang yung walang yan. Di ba na siya kasama ko ugma, oy? Wala, gidumog na niya yung mami. Muli na ko, basi kasampaan pa kong Reyna.